Usa ka barko nga padulong unta sa Cebu City ang mibalik sa Pantalan sa Cagayan de Oro City human kini mitakilid samtang naglawig sa dagat. Mitakilid kuno ang mong barko diyang gihapak sa dagkong balod. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga nakasuot na og mga life jacket ang mga pasahero nga sakay sa MV Filipinas Cagayan de Oro nga paingon unta sa Cebu City sa kadagko kuno sa balod. Mitakilid ang maong barko sa kadagatan pa lang sa Lagindingan, Misamis Oriental. Hinuon pasado alas 11 sa gabi, malampuson nga nakadunggo pagbalik ang barko sa Pantalan sa Cagayan de Oro City. Ang maong ruta regular nga biyahe sa Cocalyong Shipping Lines matag adlaw. Sumala sa Maritime Industry Authority kon Marina, migula sa ilang investigasyon nga tungod sa luag nga kargamento sa barko ang hinungdan sa pagtakilid niini. Tungod sa kargada, pagtagilid niya, nangaputol ang lasing, nisip sa itakeryo, alig kabalik. O, kung na lang, so pinalanggit nga ang barko, wala pa kayo malayo, nakabalik po siya sa Cagayan de Oro, mga safety, wala yung mga kasulti. Sumala sa opisyal nga base sa manifesto sa barko, aduna kini sakay nga 448 ka pasahero. Hinuon luwas ang tanan ug dali sab nga giatiman sa mga personahe sa Philippine Ports Authority. Sa pagkakaron, adunay 121 ka mga pasahero ang nabilin sa Pantalan ug naghulat sa laing barko nga ilang masakyan padulong sa Cebu. Samtang andam sab kuno nga mo-refund ang shipping line sa mga tiket sa mga pasahero nga dili na gusto pa musakay sa ilang barko. Mipaabot sab sa iyang kabalaka si Konsehal George Cooking sa maong panghitabo ug nakigpulong gilayon sa mga ahensya sa gobyerno nga nangulo sa investigasyon. I asked the Philippine Coast Guard, Marina, and everyone there, PPA, to make sure i-audit nila ang safety sa mga barko. Kay Christmas season, daghan na mo larga, daghan mo abot. So we do not want nga na ay ingon nga mahitabo ay heta mo lihok. Sumala sa Marina, walay kamatuoran nga nabuslot ang maong barko. Apan suspendido una ang safety certificate sa maong barko, hantod nga ilang masiguro nga luwas ug anaa na sa maayong plastar ang tanang safety measures niini, una nila tugutan nga makabiyahe pag-usab. Kung mo-request sila o kanang lifting sa suspension, amo man ang kuhan, ay taga-ano recommendation sa ilang kuhan para ma-rectify nila ang ilang kuhan. Then ma-lifting na ma-lift na po ang yung suspension na yun. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.